Good evening for today's video guys. Ako nakita nga iro. Loy kay siya guys kay naginoktok siya guys di ara oh. Hello kay Kai. Hello. Gigutom ka? Ilong anong naginoktok man ka kay? Dili man ni siya pwede pakanon og kanang kuan guys isda kay katong isda nga gipalit nila bukogon man. Kanang katong isda sa bato bukogon siya. Pero itry na ko gatag katong isa ka isda murag na ay pirit di ari kuhaan nako siya guys og pirit ha. Kay luoy ka ay naginuktok in tawon. Ting luoyan. Nara o asa to bukong. Nara o pirit. Ha? Pirit. Nara. Kani guys, ato nang ihata ni Doggy guys, kay luoy kay siya guys. Doggy. Ano? Naning kaon siya guys. Ang kaon siya lang, ano man yun, ngit-ngit man. Naning kaon siya guys, oh. Ang kaon siya guys. Nga ako asyang gitagaan, gigutom da ito siya, kaluoy sa iro ay. Okay, balo jud ko sa iro pag gutom guys oy, kaluoy. Kami kay before mi nang lakaw gilungagan na mo daan ng iro la napay usa ka iro oh. Before mi nang lakaw kay gilung. Hala. Kaon pug ka, na mangita na putag bukog kay napay isa ka iro. Para ka kuryente ra man. Ano nga bukog man di ari oh. Mga bukog man ni oh. Na ni hatag nato ni dali dali. Dali. Daro. Na kaon siya. Na ang isa og gigutom pag nagoy na pag isa ka iro. Guys, oh, busog na. Atong dagat guys, pasaka na ang taog. Layo-layo ba yan ni daganan diri guys ay kuan. Daganan ni siya di ari guys, ikan kag pagadian paani diri sa Dimataling sa Bakyawan, mga 2 ka oras ay 1 ka oras kapin o 2 ana maabot siya. Layo-layo siya guys. Pero kung kusog kayo imong dagan, mo naragit sa mga 1 ka oras kapin. Nya kay naginahinay man mi guys kay akong basta kung bana mo drive guys nahinay ra na guys pero katong bana sa kong manghod agoy mo lupad guys murag Superman nga katong dito mi sa kuan oh sa last video sa kong auntie kay ning sabay man ko nila nang gabi una kay pagkaugma di naman mi katambong sa lubong di sakay ko guys nanguli mi pagkakadlawon agoy kusog kay mo dagan guys nalagpot bitaw ko guys da impas oy sakit ikon diri guys o diri na igo sa sakyanan akong diri migani kay wa ning lagom. Akong gibutangan din bagka ako anog ice wala ra pud baya guys dili ra kay sa kuan pero ang akong diri guys sakit kaayo na igo po siguro ang akong bukton. Akong ibutang guys ha kay para makita ko. Akong itarong guys para makita ko guys. Ano. Dere. Hello guys, kita ara ko ninyo guys. Naay music guys oy. Ako na po ning i-voice over kay ang music usog kaayo. Ay, Diyos ko Lord. Wala pa mi kalimpyo sa boarding house guys ay kay kagahapon tulog jud ko one day, natulog ko one day. Kagahapon gilubong akong auntie. Mutuwa may katambong lagi kaya kung ba naging sambuang gabilar dayon ako sa i-post guys bi kay akong i-post guys kay na music maka-copyright na pud taan then maato guys nga natulog mi gapon one day mi natulog then karon pud wala pud mi ka limpyo sa boarding house kay mo lagi nagluto ko ng spaghetti sa kong bana nya akong mama pud ning lakaw pud sila kanhi di ari di mo to nga wala na lang pud nini
ng limpyo pero tan-aon lang ani unya guys kung makaya pa malimpyuhan ra namo pag dili na sunod pag yung Sabado na mo malimpyuhan. Una may lag dili kapoy niya abot dito sa tuburan kay makalimpyo pa mi. Pero dali ra namo nalimpyuhan tapos pasan lang. Na lang. Goy, ang music, mga copyrighta. Posa na to guys ha. Pero nagkaon na, lipay ko kay nakakaon na siya. Ang kani, uy, napadi ay diri oh. Kadagan ba di ay giro aning lugar di ay. So diri ra ta taman guys kay makapiright ta sa music guys, na music sa una. So bye everyone. Amping tang tanan, love you all.